Mayong adlaw kanyo tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. I'm sure nga naghuwat mo nini nga to ang bagong istorya nga idalit kaninyo diri sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa to mga kaigsunan diha nga wala pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Sa mga nangita sa mga daan na to mga episodes, makita sa ninyo sa katabi with Ate Gems og i-subscribe o click the notification button usab. So medyo natutuoran ta og upload sa mga istorya nga to tag idalit kaninyo kay amo pang gisiguro nga ready na gyud ninyo nga ipapublish ang inyohang istorya. Kay mabalik nato sa mga pila ka mga adlaw dunaw ta toy nindot nga mga o nindot nga istorya nga atong gidalit pero nihangyo pagbalik ang sender nga kung pwede tangtangon lang kay hadlok siya masakpan sa iyahang bana nga siya raman unta moy proud nga nagsulti sa tanan niya mga binuhatan pero di pa day siya ready di ay. Hinuon pa sin og gihimo tang instrumento para makamata ang usa ka tawo hinaot pa nga makamata na gid siya og di na niya buhaton pa ang pagbinuang sa iyahang Paris. Anyways, ilaha man nga business. We will pray for them nga maokey lang ang ilahang relasyon ug sa uban pa nato mga kaigsunan diha nga dunay mga problema sa ilahang mga relasyon. Sa ato mga kaigsunan diha nga ginahan mo padaog suwat, ipadala na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com and make sure huno naagid niyo pag-ayo ang mga butang angay nga dili na lang ninyo kaayo ibulgar kay sensitibo para di ta mag kapuliki og papas anugon ang oras nga atong Google ani dili sad sayon nga papason na nato kay dili ra man ni ang pagyawyaw ra inyo makita diri no. So natay mga tig-edit, natay mga nag-arrange sa mga suwat ninyo o niya ang pag-record pa nato mo take jud og time. So kini among gibuhat agi og kanang paghatag sa kalingawan ninyo kay nakauyon man sa mo og nakuhaan ninyo og leksyon ang mga istorya nga atong gidalit kaninyo. So dito maglangay og ganiya na ang laing istorya diri sa tuwang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Nakasuway na ba mong ma-love at first sight? Well, sayop siguro niya kung pangutana kay for sure kitang tanan naka-experience man gyud siguro ining klase nga pagbati. Kana ganing murag ni hunong ang kalibutan pagkakita nimo sa kabinuhat, mababae ka man o malalaki. And since then, di na ka makalimot niya o niya mo nalay imo nga nabatian nga nahimo na di ay nga piniriso ang imong kasing-kasing nining tawhana. Dear Papa Joe, ako di ay si Alger. Hingkod na ang pangidaron ug sa pagkakaroon di ako karon sa Middle East nagtrabaho. Ang akong istorya nagsugod niya tong una na kong nakit-an ang babae nga maoy natingban sa kuang dakong gugma. Hihihi. Lawom ra kayo ang term nga gigamit pero mao ginay gibati nako kang Xian. Lawom kay akong feelings nga to kang Xian Papa Joe nga nagsugod pa kini niya tong una na ko siyang nakit-an sa POEA sa Manila during sa mong PDOS or Pre-Departure Orientation Seminar. Kundin kami ang magka-batch nga mularga paingon sa nasod sa Taiwan. Unsa man ako pag-describe si Xian? Well, at first glance, dili siya ang type sa babae nga makalingi ka og ikaduha or maka-second look. Kay ordinaryo ra gyud ang iyang beauty. Kung pakalitan nimo murag pareho ra gyud siya sa mga babae og pamorma. Pero dang nakit-an nako ang mga kaubang lalaki nga nagtapok kang Xian murag kog naghantak ba nga ilang gi alirungan
si Xian labi na og bida sa ilang kaugalingon. Na ay nagpasiaw, na ay nagsigig flex sa iyang kaugalingon, na ay harap-harapan nga nagibid-ibid gud niya. Ug kaning mga lakiha, wag yun nila lungi si Xian, hangtod na abot na mi sa balay sa among katulgan for one night kay kadlawon man ang among flight paingon sa Taiwan. Ako, ang usa sa mga lalaki nga nagpakahilom ug wa nagapilapil sa pag-ibid-ibid ngadto kang Xian. Di tungod kay wa ko ikabuga, kundi reserve magud ko nga pagkatao. Wa po ko'y guts adtong mga panahuna kay bag-o ra ko nasakitan sa gugma. Nagpakahilom ra gyud ko. Naglingkod sa daplin, nagpasiklap-siklap ra nga tukang Xian hangtod nga naabot mi sa Taiwan. Unya, gi-medical na pud migbalik didto. Kapila ra ka ako tusok-tusuki og dago mga mumbukton tungod sa sigiga medical exam. Kay gihimo magud na sa agency para ma-secure nga wa kay sakit nga gidala sa ilahang nasod o di pud mabdos ang maong babae. Dili pwede ang mabdos mag-factory worker sa Taiwan, Papa Joe. Usahay magkatagbo mi ni Xian while ongoing ang medical exam sa hospital nga gidad-an namo sa agency. Taga Cebu day ko, Papa Joe, ug ang among mga kabatch din lain ng mga lugar nga gigikanan. Naay Bohol, naay Negros, and si Xian according sa ko ang nadungog sa akong mga kaubang mga boys kay taga Dumaguete daw ni siya. Bisan og wa mi magkastorya ni Xian pero updated kayo ko sa mga personal information niya kay ang mga kauban akong mga boys. Sila maoy pirmi o siya maoy pirming itapik. Manlibak po ra ba ning mga boys di ay, Papa Joe. During sa mga medical exam, pag-abot gid namo sa Taiwan, halos kaming tanan haggard na kay gnaong. Kay gikan pagod og Cebu nya gipangtusok-tusok na mi og dagom. Then sa Manila gitusok na sab den pag-abot sa Taiwan, lain na sad nga mga tusok. Wa na magkanimao ang mga naong namo, pero si Xian, well, makita nimo nga gikapoy na siya. Katulgon og makita nimo siya mga mata. Pero amot ba nga sa tanaw ko ni samot man ninon siya ka-attractive nga katulgon kayo og naong. Sa di pa ko mapadayon, mas maayo siguro nga akong i-describe ang itsura ni Xian. Fair iyang complexion, di kayo puti, pero di pud brown, dayon hamis ug way pimples. Ang iyang naong kay murag Koreana nga dakong mata. Ang katawan niya kay murag matransform iyong mga mata nga murag mahimong cat's eye ba, Papa Joe. Unya, usa pa gyud ang akong ganahan niya kay dili arte, dili OA. Natural ra mang lihok-lihok, dayon dili pud feeling guwapa. Unya ang lawas, sakto ra pud. Well proportioned man sa iyang height ug beauty. Si Xian murag girl next door nga di lang mga kauban akong Pinoy ang nakagusto, apil pa ang mga Taiwanese. Makadungog mangyug ko nga sa akong mga roommates nga magstoryanay sila kung kinsa daw una nila nga manghuyab o mga ugok nagbato-bato-pik pa kung kinsa ang mag-una. Kundi daw sugton ang next na pod. Pero malas lang yun ni sila tanan, Papa Joe, kay pila ka buwan na mo sa Taiwan. Why bisag usa ka Pinoy ang nakaangkon kang Xian. Mo nalay mo nakitaan nga ihatod siya pirmi si Xian og auto sa usa ka Taiwanese nga kauban ra namog trabaho. Ang Taiwanese kay tawgulan nato og Chayon nga taga QC sa laing department. Gwapuhon po ning insika. And syempre, pagkangan nga Chinese, kwartahan. Magsakit ang dughan makita kang Xian nga munaog sa auto sa iyahang uyab. Kaya maglingkod man ko pirmi sa gawas sa mong dorm unya ining hapit ng curfew time, moabot dayon ang auto nga puti. Unya muhunong sa tungod, unya magdali-dali og naog si Xian para makaapas sa curfew. So kan nagkauyab si Xian og Taiwanese, nilaylo na sab ko. Nilaylo na sab ang mga roommates og hatag og mga chocolates ngadto niya. Samtang niya itong taknaa nga naabtan na ako nga mga room si Jing nga nagkaon og chocolate nga Ferrero Rocher, Papa Joe. Abi na ko para kang Xian na bay. Joke pa na akong sulti nga to sa akong amigo. Unta, para iya unta ni pero di na lang eh. Ihatag na ko niya di na lang. Mora man gihapon, gipildi lang tag-checkwa. Tubag pa ni Jing. Ayaw, give up good. Mailog maganang yuta nga naititulo. Joke na sabnako niya.
Di na ko ba Di na lang ko patugatuga kay in the first place, di gyud ko mapansin na ni Shian kay di man sa ko gwapo. Wapo ko'y car. Isang hamak na factory worker lang ko. Ikaw inoon ba, Alger? Siguro kay Chansa kay pogi biya ka. Matud pa ni Jing. Tungod sa kong kahilumon, wag yung ko ni share nila sa ako mga roommates nga pareho raming na-crush kang Shian. Ang ilang pagtuo nga deadma o immune ko sa beauty ni Shian. Di na lang ko magkapilapil ninyo na by Jing, dagka na kayo mo, matud ko pa, ngadto niya. Si Jing ang ako ang pinakasuod nga roommate, Papa Joe. Pagkasabado, gi-invite ni Jing o gi-invite ko ni Jing sa suki ng mga Filipino store kay adto siya mag-celebrate sa iyahang birthday. Di gyud makumpleto ang birthday kung why inuman. Napasubo kog inom. Kaya saon nga, di mo ko kabalibad kay maing nasag ko nga inosente pa o pabebe. Di magyud ko mainom gyud bisan og kadto pa ko o naa pa ko sa Cebu kay kasab-an kong mama, Papa Joe. Pero pag-abot sa Taiwan, wa na ko kalikay sa tagay. First time ko nga nakainom og daghan. Unya dali ra pug ko nahubog. Wa na ko masayod sa uban akong gibuhat tungod sa akong kahubog. Basta ang last na kong ninunduman nako kay kasukaon na kay ko. Nigawas ko sa mong giinuman og nidagan paingon sa may park dapit kay musuka. Mawa magud ko makitaan nga musuka nga nay makitaon niya sa CR nga naay mo gamit. Wa na ko masayod og unsa ka paspas nidagan niya tong panahon na paingon sa park nga duol ra pod sa Filipino store. Pagdayong abot na ako sa park, niduko na ko kay ipagawas na unta nako. Sus, kay natumba man hinuong ko pagtalikod. Ang akong ulog yun sa likod maoy nilapak sa kakusog nga impact sa akong pagkaparok sa simento. Wa na ko masayod unsay sunod na itabo. Tungod ba ka asang kahubog or nakuyapan lang ko. Kay sunod na akong pagmatngon. Si Shian na nga ako nakitaan, Papa Joe. Alger, okay lang ka? Noon sa magka, kaya pa nimo? Magtawag kog tabang ha? Matud pa sa mabalakon kayo nga si Shian. Murag, nahuwasan kog kalit pagkakita na ko kang Shian, Papa Joe. Sakit gihapon kayo kung ulo ug nalipong paghihapon ko pero gipugos na ko kung gagalingon nga mubangon. Gialalayan ko ni Shian nga mubangon. Kaya pa nimo mulakaw paingon sa dorm? Pangutana pa niya. Kaya ra kayo. Salamat Shian ha. Ako nilay pa uli. Okay ra ko. Tubag ko pa. Naikog naman kay ko niya. Kay naaman ko no siya'y lakaw. Lakaw lang Shian Magkita man ka mo sa mong uyab. Matod ko pa niya pero wako niya biyai, Papa Joe. Okay ra ko no. Kay iyang gitawgan ng iyang Taiwanese nga di siya makalayon kay naay tabo nga emergency sa dorm. Gihatod gyud ko ni Shian sa mong dorm o gigunita niya ang akong bukton o baligi alalayan ko. Kay mahadlok siya nga matumba na sa gugusam. Hinay-hinay mi nga naglakaw hangtod nga naabot mi sa dorm unya nakaibaw dahil ng mga dorm coordinators nga natumba ko o naparok ang akong uo sa semento. Nakuyawan ang among dorm coordinator og kay nagdugo ra ba ang akong dunggan. Unya nagsuka-suka pug ko. Dito pa ko nahadlok sa posibleng nga may tabo. Simba ko in town og nagka-blood clot ang akong ulo. Yatap gyud. Unsaon na lang. Nakaingon ko nga may pawa na lang ko niinom pero unsaon man nga nahitabo naman. Ginali kog dala sa mong dorm coordinator sa ospital unya si Shian ni kuyog pod sa ospital. Grabe ang katouch sa gibuhat nga extra concern ni Shian nako bisan og dili mi close. Human na x-rayhan ang uga na CT scan, Papa Joe, dito na ibawaan nga wala ray blood clot ang akong ulo. Pero ang naa sa ulo mo ang mild brain concussion. Matod pa sa mga doktor nga wa ko ni tambal kay maulian ra ko nagiyaha. Pero mao lagi mag-antos ko sa kasakit sa akong ulo. Wala ko biyahe ni Shian sa ospital. Gipa-excuse good siya sa moang company para maoy mo bantay na ako while na-admit ko. Wa gyud nako hisabti si Shian ngano nga ingon ato na lang gyud siya ka-concern nako. Dili nako siya uyab, dili mi friends before. Nahitabo ni. Pero pagka-admit nako, iya kong giunungan. Shian, dakuan ako katraso nimo Unsaon ka tika pagbayad sa mong gibuhat rin ako nga kaayo no? Matod ko pa niya. Unya nitubag siya nga,
Ay na nagunaw na kinsa pa man magtinabangay diri nga foreign land man na foreign land guni diri so kakita ra yung mga kapwa Pinoy, di ba? And besides, di ka angay mauwaw na ako kay nurse bi ako. Kada-kada kita og mga dili angay nga makitaan. Maulaw bitaw kay kunimo labi na nga kanang mag-CR ko or mag-ilis ko nya sakitan pa kay ko sa kong ulo. Mo-insist gyud ka nga gunitan ko nimo paingon sa CR or sahay. Siya pa gani mo ilis akong t-shirt, Papa Joe. Upat ka adlaw ko nga na-confine sa ospital. Usa pa ko gipagawas kay adton lang ko sa door magpaayo kay lagi. Ang giingon sa doktor nga maayor ning iyaha ang concussion sa brain nako, Papa Joe. Kung kanus ara na discharge, naguol naman hinuon ko og samot kay ang room sa lalaki ug babae lahi man. According sa rules, bawal ang babae nga musud sa room sa lalaki and vice versa. Gibatin og tumang kamingaw kang siya ug kanindot na malangyod nga niya tong na-admit pa ko kay kauban ako siya pirmi. Makita ko niya pirmi. Dungan mig kaon, magstorya-storya, o niya nagkasuod na gimi og taman. Pero tungod kay naara ko sa kong room, nagpundo kay di pa man pwede nga mobalik sa trabaho, na board nagigog taman. Gimingaw ko ni Sian, mao nga bisan og dili pa unta pwede ni gawas ko sa room og niadto sa kantin. Namasin nga makit-an ako si Sian pero busy na pud siya sa trabaho. Unya sige og overtime. During sa iyang day off, kuhaon og ihatod siya sa uyab nga insik. Unsa ka tong amuang ni siya ngano kaha nga ni volunteer siya og bantay nako? Ngano kaha nga grabe siya concern nako? Was it all for friendship or tungod sa spirit of magtinabangay kay kapwa Pinoy mi? Muna'y pirmi nga magdua-dua sa akong nahuna, Papa Joe. Kung ako'y pabuton, mas may na lang ito nga ma-admit ko kay naa pa siya. Pero pagkaayon na ako, wala na siya, Papa Joe. Pagbalik ng trabaho, magkita ay ragyapon mi ni Sian sa building. Gananon ta kong muduol niya kay kada break time, pero naman po pirmi ang iyang uyab nga insik. Igo rin tao mi sa hi and hello, Papa Joe. Ang pinakadugay na mong convo katong nag-abot mi sa basketbulan sa among dorm. Okay na ka, Alger? Pangutana pa ni Sian nako. Samtang nakasmile o niya ang mga mata nakasmile. Maugid niya akong weakness sa ang iyang cat's eye, Papa Joe, basta mo smile. Oo, okay na ko. Tubag pa. Unya nako, Papa Joe. Pero wa na ko nakikstoryan niya glain kay nagdali na siya. Kay nasa gawas ang auto sa iyang uyab. Ingon na to nga mong encounter ni Sian hangtod nilabay ang pila ka buwan ug ako na lang gitun-an akong kagalingon nga kalimtan lang siya kay ako ray magsakit-sakit sa akong dughan. Pero sa kadlaw niadto gihagad ko sa akong roommate nga si Jing para mangdisko kuno. Ang diskohan nga among adtuan kay halos Filipino ratanan ang naa. Unya adlawan pod nga dako kay lagi. Bawal man mi sa gabi. Dili pwede kagawas kay naay curfew. Nakakaon kong tagam sukad pagkabagok sa kong ulo. Wa agi ko minom. Mao nga dito ko sa diskuhan murarag wa nahubog dito. Rog ako ra di ay ang wa mahubog dito, Papa Joe. Samtang siyog tan-aw sa mga tao, wa ko magdahom nga makit-an ako si Sian. Niya siya kuyog nga lalaki nga Pinoy. Nagsigsayaw sa Sian o niya. Ang lalaki pod kay mo action og chancing kang Sian kay sa tanaw nako hubog na kaayo ni. Nagpaduol pa kog tama nila. Wa na ko namilok kay akong gibantayan sa Sian nga gidala sa lalaki sa may suok nga bahin og dito murag naay plano siguro ang lalaki nga ambot unsa iyang buhaton. Nagunaw-na dayon kog unsay akong buhaton. What if kaila gito ni Sian ang mga lalaki? What if uyab sad niya? Pero naman siya uyab nga insik. Basta namahalan ako. Nidol ko kalit nila og nagdrama-drama gyud og timbaya ni Sian pero si Sian igo ra nga nagsigkatawa. Sian, hubog naman kay ka. Tana manguli na ta sa atong dorm na. Matod ko pa niya unya nagpaila ko sa kauban niya lalaki nga igagaw mi og tagsa ni Sian. Unya ako siyang iuli sa mong dorm. May na lang kay war po ni-react ang mga lalaki, Papa Joe. Gidali na ko og gawas sa diskuhan sa Sian. Gisuluwan siya sa kay nabaguan sa kahayag sa adlaw. Kay adlawan ba to nga dako, Papa Joe? Alger, musuka ko. Matod pa niya.
Nakabuang tago pangita og plastic unya ni padaplin mi dayon gitabunan nako ang iyang jacket gitabunan nako siya jacket para way makakita siyang pagsuka. Wala pa gihapon siya huwasi, hubog pa gihapon siya. Matugod dia sa bench, Alger ha, kay di gyud nako makaya, matud pa ni Shian, Papa Joe. Di ko gusto nga ato siya sa bench matug kay tugnaw baya kayo. Niadto kay winter pa man tong panahon na. Wala ko'y laing ginuunahan niadto ang makapahuway og tarong si Shian. Sa atbang naay usa ka hotel nga per hour ang bayad. Akong gidala si Shian sa hotel unya ni check-in me. Kipahigda na ko siya sa country. Kung giyon sa kunya pagkatiman niya itong na-admit ko sa ospital, maupod ang akong gibuhat niya. Nangayo kog hot water sa front desk para akong i-hot compress. Pero grabe akong amping nga di maigo ang ubang parts siyang lawas. Ang naong raw og bukton og batiis ni Shian ang akong gipahiran sa towel. Ako pa siyang gihabulan og taman samtang hinano kayo nga natuog. Samtang natuog si Shian naglantaw ra pud ko niya, Papa Joe. Ako siyang gipaabot nga makamata. Ug tuod man nakamata si Shian, puwerte niyang kahibong og yun sa niya pag-abot sa kwarto. Nahadlok siya, pero pagkita niya nako, nikalma siya og nagpasalamat kay nakahinumdum na kuno siya nga puwerte niyang hubuga. Kisa ritong kauban ni mong lalaki, pangutan ako pa niya. Nakailara po ito nako dito sa diskuhan, oy. Tubag pa niya, Papa Joe. Ako siyang gipangutan na nga nung manisko siya nga naginusara. Ang iyang tubag kay nag-away daw siya. Siyang uyab nga insik. Wala ko mapangutana pa niya about sa status niya siyang uyab. Hinuon ako siyang kingnan nga mamauli na mi para di mi maabdan sa curfew. Sabado sa gabi ito nitabo, Papa Joe, pagkaugma Sunday akong gi-invite sa Shian nga manimba. Nalipay ko kay nikuyog siya. Wala nagkuyog miglakaw, di ay gisulti si Shian nako. Birthday ra ba nako gahapon? Na-shock yun ko, kay wa ko'y kalibutan. Mao siguro nga naghubog siyang taman kay nag-away sila siyang uyab sa adlaw siyang natawan. To be honest, sa akong kailan man nag-ampo unta ko nga di na sila mag-uli. Maayon ta og mag-away pa sila samot sa iyang uyab para padayon namin kasuod ni Shian. Gilibre na ko siya kaon, Papa Joe, dayon nandanaw mi og sini nga kanang room gani nga kami randuha. Yes, lahi na mo guna-una. Kung gusto na ko, pwede ko mo take advantage kang Shian. Pero wala ko buhata, kaya dako ko og respeto niya. Nangaon og nananaw ra gyud mig salida sa private nga sinihan, Papa Joe. Happy kaming duha ni Shian, iya pa kong gipangutana nga nung stricto kayo ko. Og di managad sukad pa niya tong first timing nga naabot sa POEA sa Manila. Popular na mood kay Kashin, amin Shian, wala lang po na ko po iyang listahan sa imong mga admirers. Matod ko pa niya. Ha? You mean, apil dayon ta ka sa listahan? Pangutana pa niya nako, Papa Joe. Wala lang ko na makak. Puslan man nga nagka-open na gid mi sa among mga feelings. Ooy, di ba ako manid? Di po ko immune sa imong beauty. The moment nga nakit-anti ka nga nisud sa room katong nag-seminar ta sa Manila, nakaingon gyud ko sa akong kagalingon nga, wow, at least di magmingaw nga akong pag-abroad. Kaya na ako'y vitamin C. Medyo corny akong joke niya itong taknaa, Papa Joe, pero si Shian mura hinuon siya og nag-blush. Og nalipay siyang nadungog nga ako siyang gihimong vitamin C. Nganong wa man ka nanguyab? Gipili na ako ang safest nga tubag, Papa Joe. Di pa siguro ko ready ato nga time kay bago na ko gibuwagan sa akong uyab. Tubag ko pa. Unya karon, di gyapon ka manguyab. Pangutana na sabi Shian nako. Gusto gyud kay kong manguyab niya, Papa Joe. Wa ko lang babae nga gidamgo sukad ko nabot og Taiwan, si Shian ragyod. Pero ako magud ang klase nga lalaki nga di basta-basta muhasmag labi na og complicated pa ang relasyon ni Shian sa iyang uyab. Kay wa pa sila closure good. Di po ko gusto mahimong panakipbutas. Di po ko gusto nga mangilog. Panguyab ti ka kung magbuwag na gyud mo klaro sa imong uyab. Matod ko pa nato niya. Ako siyang gitukmod nga makistorya og tarong siyang uyab para naa sila closure. Pero naon sa bay noon nga imbis magbuwag sila og tarong, nagbalik naman noon sila, Papa Joe. Yes, nagbalik sila ni Shian og Chayon. Nibalik pod og hatod kuha ang auto nga puti. Di madrawing ang sakit
ug ang selos nga akong bation kada makita nako si Shian nga munaog sa auto. Bisan nang nagbalik sila sa insik pero may gihapon mi makita sud sa dorm. Magdungan mi kaon, dungan mi panlaba, dungan mi tanan. Basta ana lang sa dorm sa trabahoan ni Shian ug Chayon magkuyog pirmi. Sakit kayo, masakit pa siguro sa katong nabagok ang akong ulo sa simento. Unya nagka brain concussion Papa Joe. Tungod sa akong kaguol, maglison akong katug. Unya gibugas na kog taman. Halos mapuno na ang akong naong sa pimples. Mao'y feeling nako nga nisamot na gyud kabati ang akong naong. Gibuhat na akong tanan nga malikay lang kang Shian kay di po ko gusto nga makita siya sa akong naong nga napuno sa bugas. Pero si Shian gyud ang mga tagpaagi nga magkastorya mi. Alger, gilikayan ko nimo? Pangutana pa niya. Okay, ma-turn off kag samot nako, bati na kay kog naong. Bisag saan ko gamit og mga skincare. Sige tubo akong bugas. Di gyud sila mubuwag nako. Tubag ko pa. Nakalitan lang ko kay nihilak si Shian og nigunit sa kumbukton nga murag kagaksunon unta siya nako. Munay ginahuna nimo ma-turn off ko tungod sa imuhang bugas lang. Dili ingon ana ka mabaw kung pagtan-aw nimo Alger. Kung bright ka, engineer man unta ka, wa gyud ka kasabot nga nung giatimantika niya tong naka sa ospital. Tanang signs nga nakagusto ko nimo, ako nang gipakita nimo pero wa man kay action. And then karon nagdrama-drama ka nga ma-turn off ko kay gibugas ka. Kung paminaw ninyo murag mabaw ra kayong rason, pimples ra. Pero dili kay mao na. Of course, nakibaw na mo sila kong rason nga di ko pwede makisawsaw kay in relationship pa sa Shian. Ako siyang gingnan nga gusto ko nga ako ra ang lalaki siyang kinabuhi. Ako siyang gingnan nga buwagan sa niya yung uyab usa mahimong kami. Pero siguro di po siya makadesisyon dayon. Nakasabot ko nga naglibog si Shian kung kinsa ang iyang piliun namon duha sa iyang uyab nga insik. Pagkaugma sa gabi akong ipangita si Shian kay sa tinud lang naluoy kay kunya nga naghilak siya sa miyaging gabi. Pero ang sulti sa mga tao nga akong ipangutan-an kung asa si Shian kay tuwa ko no sa chapel. Mao nga akong giadto siya sa chapel. Plano ta ko nga moapil na lang pud sa iyahang Bible study. Pero sa wa pa ko kasud sa chapel, ako nadunggan sa gawas nga si Shian naghilak. Samtang nagatubang ang leader sa tig Bible study. Sila ran duha nga murag nag heart to heart talk. Sa ako nasamtang nagpa-counsel si Shian kay naglibog na siya sa iyang feelings ug nagsige na og hilak. Gitambagan siya sa leader nga i-follow na lang ang iyang heart. Pero ang tubag ni Shian pareho niyang mahal ang duha ka tawo. Nitubag si Shian na nga sa tinuod lang mas love na ako si Alger. Pero mas nakinahanglan ko kang Choyan kay Taiwanese siya. Gusto ni Chayon. Gusto ni Chayon nga magpakasal mi ug ari na ko puyo sa Taiwan. Which is mao kung gusto nga ari na diri. Mas maayo nga akong future. Makatrabaho ko nga dili na kontrolado sa agency. Stable na si Chayon. Napot siya balay og yuta. Asawa na lang yun ang kuwang niya. Napatras na gyud ko sa akong nadungog. Wa ko mag-expect nga madungog na ako gikan kang Shian nga mas love day unta ko niya. Pero mas nakinahanglan siya sa insik kay mao'y makahatag niya og nindot nga kaugmaon Papa Joe. Wa na ko naminaw pa sa ilang session. Dali ko nga nibalik sa akong room og nihigda nga naghilak, sakit kayo. Og tungod sa kasakit nga akong gibati nakahukom ko nga putlo na nako ang akong pagkabuang kang Shian. Pagkaugma nga duty ko Papa Joe, unya sa among line kay na ako'y kauban nga Chinese nga girl. Dugay na kay siya nga nagsipamugos na ako nga magkuyog daw mig panuroy sa among day off. Nikuyog ko niya pagkasunod na among day off Papa Joe. Na siya'y auto, unya ako na pud ang iyang gi-pick up sa dorm. Pagsakay na ko sa auto sa Chekwa kay diha pagyud si Shian nakakita. Pero wa ko na nagad niya. Ug tuod man Papa Joe, naginitabo na mo sa Chekwa. Okay naman siya, pero lahi gyud ning love nato sa atong kauban. Mao nga wa nako ni usab. Pila ka adlaw ang ilabay, gitawgan ko sa akong papa nga nagtrabaho sa Saudi. Yaong giingnan nga gamiton ang akong kurso og lisensya. By the way, licensed engineer di ako Papa Joe. Bag-o ra gyud ko nakapasar sa board pero
wa ko nang apply sa Pinas kay gusto ko nga mo experience og trabaho sa gawas. Yes, bisan og lisensyado ko ni trabaho ko pagka factory worker sa Taiwan. Gingnan po ko sa kong papa nga bayaran niya ang penalty sa akong breach of contract kay paadtuon ko niya sa Saudi para mo trabaho. At first, diyon ako kay sayangan ko sa akong kontrata pero mas maayo na lang po siguro aron makalingkawas ko sa akong feelings nga murag piniriso. Gipriso ni siya ang akong kasing-kasing kay bisan og saan og kalimot niya, siya ra man gihapon ang magbalik-balik sa akong utok ug kasing-kasing. Yes, it's possible. Possible gyud di ay nga mabuang tao og usa ka tawo. Abi na kog sa salida ra may tabo. Pila ra may istorya na kauli kog Pilipinas nga wa na mananghid kang siyan. Wa na may contact kay syempre di na magamit ang akong SIM card sa Taiwan kay naanak ko sa Pilipinas. Friendster pa ang uso niya itong panahon na pero wa po ko'y Friendster kay di po ko ganahan. I-fast forward nila na ako, nakalarga kong Saudi o nakatrabaho sa dakong kumpanya. Gamit ang akong kurso o lisensya. Una ko nakadawat sa sweldo kay speechless ko. Wa ko na-expect nga makagunit ko gingato kadako nga kwarta. Yes, dako gyud og sweldo nga hasta kapila siguro pilo-piloon ang akong sweldo sa Taiwan. Kauban mi puyo sa akong papa unya nakapalit na kong sakyanan. Nagdrive-drive na pugkog ako ang car, Papa Joe. Pero nga naman gyud kaha nga si Shian ra man gihapon ang nasa kong nahuna. Mag-imagine dayon ko nga gipasakay na ko siya sa akong auto. Naanaw ta ko'y ikaparang sa iyang Taiwanese. Pero ambot kaha. I guess she's married already kay mao biya to iyang ingon during sa ilahang Bible study nga makigminyo siya sa Taiwanese. I am still single but not ready to mingle with any other girls. Murag bachelor naman hinung ko ani. I am 40 years old something na. Wag ya po'y asawa. Doon na ako'y mga uyab-uyab pero dili seryoso. Murag ako ang problema kay mahadlok naman ko og serious nga relationship. Sa pagkakaroon, nagyapon ko diri sa Saudi nagtrabaho. Colorless ang kinabuhi. Pero na ako'y ibalita ninyo nga nakapabuhi sa akong dugo. Just few months ago, nagkantakay migbalik sa Facebook ni Shian. Nadi siya sa Pilipinas kaya nagkabuwag siya sa iyang bana. Nanapod siya usa ka anak nga babae ug dalapod niya sa Pilipinas. Nagbalik among communication ni Shian ug di kay kanara ang nibalik. Murag napukaw ang among mga pinugnan nga pagbati sa usag-usa. I cannot lie, Papa Joe, nga she really made me smile before and now. And hopefully, maybe in the future. Maybe kami ra gyud ang para sa usag-usa nga nakatadhana. Maybe para ako gyud siya, Papa Joe. I wouldn't mind kung separated siya og naay anak. Ingon anak kabugat ang akong gugma niya. Nakaschedule na ko nga muli sa Pilipinas para pag-process sa among mga papeles kay kuhaon na ko si Shian o ang iyang anak para ari nami mamuyo sa Saudi. I guess my story will be a happy ending, Papa Joe. Finger crossed. Thank you so much sa pagbasa kining imong YouTube channel ang akong gikalingawan diri sa laing nason. Kay ako ray followers nimo, daghan mi diri. I hope to see you soon, Papa Joe. Kini imong magtatampo, Alger. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko.
Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.